Apaya kas talagang tigasat na. Nagayat iti awan kasping na ngamtuok kan limdo tilinak amna. Isu akagurak na iyay alalaki. Kasanaon, numapanunot nanto ti agsublay. Kanya, agsublay. Wen, ket nagbabaw yan na dagiti inaramid na. Sana ba't padasan ta agbalinag ag kriminal? Aniya? Nalawag na itang imbagak-bakay. Uray talakaya kaun. Itog tugawa kikipagbaludan. Kulas! Iswa pang pangasin na. Ta saan ngagpagpakita kanya? Wanya timbagak aramidag. Ay sus, kulas. Saan ka gagsarita iti kasta? Ala, saan ta napagsaritaan pa'y dayta? Gusto. Sikabot nga midita. Nuan nila ti malaglagip mo ako nak. Nataya po kumkayam. Aday ti kwarto na nga gina. Nakaturong. Naimbaglagan ta nasing patyabo kom. Ang manyan. Duldog matyamana. Kasanong tukit di ano tumakkan. Kat sa pulad na ti amana. Di bagati po no. Anya kumabay. Aniya? Kaya ni Juniorila. Ha? Apay? Pasarabo kong kuwan. Oh. Ala, nagadong tititid mo iti anak ko, Cardo. Kababainan. Babasit lang na kita bambana. Tinapatag kat maragsakan ti ubing. Cardo? Amom, agumawagawawa iti pamatag ti may sangawa. Kat uri kaskasan mo. Marik na naray baban kanya. Ha? Esti babaan ka dagiti may papay ko kingkuan. Apay aramidon lagi to, Cardo. Napatig kanya ti anak mo. Gaputa napatig mat kanya ti inan. Anya? Amo mo tita sang kati. Nagaskasat lang niyan. Ta isot inaklon mo. Ta atayo anatatar. Ken adda basit mabalinday ti biyak. Cardo. Awan mabalin ko. Taisot nakarik na kiti awan kaspin na panagayan. Mawatak. Kitkas may sang agayan. Nuan niya ti pakaragsakan tayo ayatin na. Pakaragsakan naman din. Si aasawa, Cardo. Manakaawat ka na unay. Katamo, maawatan tayo. Ngam itatagsagsaka pa ka. Kaslamat masudsudak ti puso. Anya? Saan po melibak? Si kapay lang tinakaitalimang iti kaunggan ti baroko mo. Udno natanaw ka nga kayat, Cardo. Ngam kasi magak. Si aasawa. Wen, Saan arong maawatan bangag ka. datong kakanyak? Saan ka nagtanag? Saan ko agundawayan dahi ti apanawan? Tapno redibukan ka. Gapo itayat ko. Agyaman ak maawatan nak. Sipud pa'y naawatan kan. Kat palubusan nak kumaamang iparik na iti dahi pamatag kan panagayan. Baban iti anak mo. Palubusan nak kumaamang iparik na. Babaan ka dagiti babasit lang abanag. Nga mo apakaragsakan na. Nadlaw mi kan tatagmaw. Kanayon nga umay ni Cardo diti balay. Kan naadalat na pasarabo na iti anak mo. Kwa nanang. Maliliwa ka no iti ubing. Dumblawak. Aging gayta, saan pa'y anang asawa? Anya ko nga. Nung saan pa'y amang asawa? Saan ka di anagaram kan ka ide? Ha? Wan. Dayja adultog adyan ti inaklaon kan nakiasawaam. Wen nga ron? Naman niya ti inarabig na kan ka. Nanang, ipalangip yung mandaytan. Hindi la ko man Cardo ti nakiasawaam. Nasing-singpot la ko magam ni dyan. Nanang, kaskamot lang amin nakakita iti alsam kan dyan. Anyagay ita, Kalbaryo, limdo tilinak amaw anak kaw. Uweng, malagip ko. Nagrayo ni Cardo iti kanila. Ngam day di asa iro ti kinayat na. Kasla nakakita nga ron iti alsam kan dyan. Ngamanyak banag na. Hindi na kaya't amay Ay. palagip kan kuha na dayta. Di pa ilang amin iso ti pinili na idik ni Cardo. Anya nga ron ti mabalin. Luiso ka no nga ron ti ay-ayatan na. No maminsan,
Sa narumbang at ilang pitik ti puso ti danggan, wino surutan. Masapo la pakandaran mo ti panunot, wino utag. Bulas. Isungarod nga king ngato ti ulo, ta isutayan ti utag. Nukasta, sakpay asurutan ti pitik ti puso, pagandaran pa'y nga umuna ta panunot mo. Basta gayang. Hanya ka mo. Ta sa anak mag-interesado kan kuan. Wen, makatawanan nga wani jay. San mi nakadwa? Ado nga tilangan na. Kanamuan ti boss mi, di inaramid na. Kasta. Maalas ka no itinegosyo na, ti kadat kas diya taon. Adan sa iyalaon yun. Nakastrak iti sa bali at trabaho. Kasta gayang. Kan pinapanaw ka no ni tatang na iyabalay da. Kan dahil tati kaya tagiti kakapsat na. Saan ka no arumbangan ni tatang na ti pumanaw iti balay da? Naghanap na. Sipo di din. Awan mo tindamag ko king kwan. Ngam ti masigurado, nagkuyog da iti babae na. Di, iso. Magbatuha iti da a babae, ila. Tangapay man. Kinapuno na, kaya't nakpay idi asulisugan. Ngam saan ko at tinutupan. Anya? Kan ada na ibaga ti may sa akatrabahuan mi. Nakita da kano da a babae, nga dakadwa na adikotse. Kat nagsweet ta, tay maklilipay iti lalaki. Kasta ka di. Ulitan man, di kinunam dyan. Mailiwak iti anak ko. Kaya't ko tagbakasyon na iti lugar mi. Mailiw ka iti anak mo. Wano, iti asawa. Anya ka kadi. Nasurukan ado atawan a pinanawa kita. Awan kami. Anya ti amo. Iso ang mailiw ka. Tanabayag, asaan ka nagawi di dyan. Kaya anak ko ti kailiw ko. Saan na ni Ella? Ibagamlaan, no mailiw kan kankwana. Kaya't mo asubyan. Palbusan ka magkait. Anya? Ibagamlaan, ta isublikan kankwana. Kuyugan ka pa'y Apay adit ta tinagturongan ti sarita. Huwag mo magtaimbagak saan ka di. Anya ti amo, no kaya't mo nasubyan. Panagkunam ka di, kat awatan nakpay na dyan, nagsubliak bilang. Siyempre, nolam na ka, mapakawan na ka. Awan kasta panggap ko, Monica. Nga ta? Ibagamlaan, saan ka magkat nga igawin? Palubusan ka kung naklangaro din. Tano si kalaan, kapaalan ka asukatan, iti uray 5. Monica, Uray man kiti ita. No kayat ka anayunan, naglaka. Iti da ito'y apintas ko. Ado ti dad, agyo iti matana. Bayag ko lang ang mga paripirip kadakwada. anya. Agayo pa'y, mas madatong mamsika. Dahil pati saan mo padasan nga ramidan, tapatayin ka. Anya? Butbut nga nak ka di? Tinali ko nak ti pamilyak gapokin ka. Kalpasan na, lukon na. Sana mabalin. Di nakbalbalagan akasta dyan. Pasaan mo ang no anya ti kabaalak nga aramidan. Pisit! Diyak maanusan ti kastoy apyag. Awan mabalin ko. Nagsakitak bet nga ron, isa asin ang katanda. Nagkatak iti trabaho. Ikarigatak ti sumapol iti makontratak. Ikan ka iti makalapas. No awan pa'y mayawat maakwarta kanyak. Pag pinasen siya talaan. Anawan kan. Saan mong aramidan ti kasta? Maasik ako makanya. Ang mumat na sa anak pa yan ay maganunay iti panagsakit ko. Kasano akmat nga rodan? Kasyak mo ti bagi ka. Monica, Awanan ti ado pa esao. Rumarak kat patasak tag diskitar. anya? Kat no makabiro kak iti makaited iti kasapunak. Sorry lang dyan. An ko amaanusan ti kastoy akit at ibiyag. Tsakin pagkarop kas pakakarukop. Aber, itataan mo mo. Anya, ti aramidam. Tinalikudak ti pamilyak gapukin ka. Ita, kas ti taramidon kanyak. Impatan na! Masaksakitanan! Ayaw! Ayok ka! Kaya't nagkita na patayan! Tinumag mo lang ron. Tinupanak ko ay. Panawan ka! Kat makaamukan itibiyag mo! Uray matay ka itibisin! Nay,
niyo dagitoy, Cardo, baraw. Para kada kayo, nana. Ganda iti mati para kini Junior, oh. Anya? Medyo nag-asarak magtitikontrata. Katibingayin kayong maday, ti Gracia. Anya na nagimbag ka, baraw. Pagbibingayin ako na dati Gracia. Harikat na bugbugodan. Ay, hiwan ba't kiti, ah? Oh, sige nana, saan ako nagbagpay? Tapay ngamin nas ka napapana. Sige, ah, baraw. Ikumustadak tulatan kadagiti agina. Nag-grocery kayo, nanang. Imbagak mat nag-grocery ang ito nagsulduan. Ay, saan asyak anak ko? Indagas ni Cardaw. Anya? Kumunsan anak bayag. Tada ka no pa'y papanan na. Ang damot inted na para kan Junior Abado ti Ubeng. Anya mat ni Cardo? Saan matalas kang naramidan na ti Kastoy? Anak, nanang awan tiga po natap na aramidan na dagitoy. Nagpudno kan tatanbaw. Napatag kayo kano nga agin akan kuwana. Gumimbag akong kuwana asahan akong nga gayat pa'y. Ay, anya nga rin ti mabalin. Ala, saan mo ba't adinawat na kita? Si Pupuso ba't kay mpay na? Wan, yung kababain nanang. Tinto pa'y malagipad ni Diyan ti anak na. Tinto kat ti karton, di na magkapkapin ano? Nilat mo ni karati mauawag kanya. Ita naman pa eh. Hello, Monica. Nakawag ka man. Juan, kaya't ko lang ipakaamukan ka. Awan kami kanya. Anya? Pinanawag ko. Apay. Anyat ka po na. Pinanggap na kapatayan. Pinagkalag. At naimbaglaan na nakalapso na. Anya? Saan kun amaanusan at di makinin na initao at kay pa ay hindi ka sa pulak. Kaya't mo asawan. Nagsakit at saan ang nakatrabaho. Naikat pa hindi trabaho. Saan ko may palubos ang mataya kitibis. Monica. Sana bali. Napintasak. Katalakak na asukat at tigayon. Ay, anyan. Sige, iibaga, asawa na. Nagisupli ko ti awat serpi ng asawa na. Bye. Ay. Nidap na. Isupay lati ko nakidikini dyan. Siya pa'y tinagbalin at dagas. Ang lamang sakit yarak. Masakit po na tinakam ko. Papaya na ramid mo kanyak ti Kastoy, Monica. Ipakamok na takin ni Ela timbaga ni Monica. Kasimot ni dyan. Anya nga ita tinagbambanagan na. Kasaritak Mela. Tingit-tingit man. No anya timakunana. No bilang tagsubli iyan kan kuana. At nakamanan? Uwan. Kahit ka lang nakasarita. No may papaniti dardarirag mo kanyak ti kapuna, ladingitid karto. Nagkarya kiti baki. Insarangon ti puso kiti nagan ni Ayat. Ela. Ibukbuk ko lang ti amin na pangalan ko iti anak ko. Ikarik santo ama ulit tinapasamak ka. Di ka nakitigundaway. Sana dahi ti kapuna. Kansan na kumakapura. No iti may kadwa gundaway kat saan ko amaklong ti Ayat mo kardo. Sige, maawatan ka. Agyaman na. Ngam adaman damagating ka. Anya di ka? Nukas pangarikan tagsubli ni Jan. Kitagkid daw iti pamakawan keng ka. Awatem ka di ba? Asawak. Anya ko pa. Ikam ka di iti gundaway. Namakure ka. Apay akas na ti saludsod mo kardo. Nasuro ko na talo at awan din na palabas. Manipod pinanawan na kami di asawak. Kansa ka na nagpagpakita. Panak ko ng kalit at awatek ko. Ela. Nung pa'y asawak pa'y lahat. Ngam no si Katyag sa ato tibiyang ko. Anya ti Ramida. Anya, karto. Punugay mamasakit ka. Sino? Nakamuam masakit ka. Ti inay ayat kan nagmamauyungam. Ni Monica. Di awan ang pain.
Ipagarap ko na pudlo nga ay ayat na. Yung saan magkayam. Kwartak lang, ti inalman na kanya. Malagip mo ka dit imbaga kadikin ka. Agam kinagura na klaan. Impagarup mo apad padaksik ni Monica. Takait kung agawon king ka. Well, kat pakawalan ako Cardo. At damat nagmasulakan ka. Itala, mamiris ko, titak kalabindot ko. Saan kayo magasawa kan Monica? Dahil tatilaglag pa. Isuan nala ka nala ang inang talikod king ka. Tiawaran pa yun. Mapatay ko. Si Kanto pa'y. Asawam. Nagkasar kayo kan addan anak yo. Tinalikodan pa'y. Nintulaki din Monica akabit mula ang di sana makaaramid iti dayta. Ha? Diyan? Aglo na. Nagdakkel tinagbindot ha. Sige. Oh, atoy. Alaan. Para gastos mo. Agpaimbag ka. Agyaman na Cardo. Dahil tilak si tinaramid kumatkan ka. Tulungan na pala. Nga oray sa anak anasaya tagaya. Nalbasan na jay. Naglabasin. San mo na may sublitin na palabas. Diyan. Agbabawi ak laulay. Itinaramid ang kiti pamilya. Pare Cardo. Takdakkel yung tibagig. Ibabawi. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Puno gaya mamasakit ni Cardo. Panagkunang kanikad na gulgulbuda, Cardo. Ngam saan ka man lang anasyan kinkwana? Inuray mo kumapay mat na naging bagsak bay a pinanawam. Sa anak amarkil, Cardo. Sa anak asanta. Sakbay a panunutag tayo nga inutan. Unag pay a panunutag ibagin. Kasta kagayam, Monica. Sorry, ng praktikal aklaan, Cardo. Sige, bye. Hindi pa ilaan. Nagatap ako na ang sana nasayat a babae ni Monica. Ngam nagbalin abulset kan maag ni Jan. Mumiasan along pangtay di anak kau. Ta si kakasar ka pailaan kan dyan. Iti imatang ti tao kan Diyos. Agasawa kayo pailaan. Pinagsina na kayo laang ti panawan kan paspasama. Nana. Panulutom ko mama ti bagim anak. Saan mo't asikati na kaigapwan ti panagsinayaw? Saan mo't nga taadakas? No ipayam ti bagim nga agragsa. Puno day tananang. Saan na narisan nga yatan ti kaskat ni Cardo? Wano, Ricardo. Namagdasan kanyang itinaminsan na panagayat ko itinapudno. Nagayatag. Kanang paayan. Ngam nagsagaba aklaan itinagan matlaan niya yan. Anak ko, maguri kayo. Apay akas na idurundak ang makiasawa manin. Saan ko nga na kayat? 1, 5 atawan manipod pinanawan na kami ti asawa. Nakamubong na kon. Nadaman pang ibukbukak iti panawan ko. Awan sa balin mo saan atilaan ang anak ko. Nakit atakan ka, Nanang, saan ko maaday tati kanayon nga ibagayo kanya? Ti makiasawa akin ni Kato. Saan ko nga rutin akaya? Saan mo't amatay na on lalaki ti biyang ko? Inyawag kanya ti babae na, ni Monica. Isuhasin na rong karak iti pagnanaidan. Apay ka di akanay nga ipadamag mo kanyak ti may papankadakwata. Anya ko ma. Talaga ka di nga awanan pulos, panagayat mo kinkwana. No, idi. Awan kasping na panagaya timpaay ko itinagbalin niya asapak. Ngam ita, nasukatanan ti awan kasping na agora. Ela. Nagpagpagkasya kitikan ko na. Kaya rigak tagpalpalama. Ngam pulos at inakimpanga. Sinurot na lata ti kinamahal na. Isala di nga Ricardo. No ko nam apakawanan kan aklo nagpay. Nalabit, mapakawan ko. Namjaklo na kagsubli, saan? Nasurukan alima atawan tinapalabas. Dakalan ti anak ko. Kat naisakat ko.
Urekas ka sa ita, agsubli. Sanan, Ure ka po man lang iti anak yun. dagkalan ti anak ko. Makaawatan iti sa Imbagakan ko na. Asanan asapon ti amana. Gapo, dada sa bali nga asawa na. Awan ang limad ko iti anak ko kanto. Nung kuma, agbain ko mamat nga agpakita iti anak mi. Gapo ta binaybayan na. Sa dino ti ayan na iti kasapulan mi. Adda iti sidong ti sa bali. Sige. Awan mabaling ko. Pangadeng mo rin ta. Naibagak lang. Para man laki ni Junior. Isumbati ko na ti anak mo. Pinanawan ka no ti babae at kinakabalay na. Ganabon na. Kat dayjay, masakit ka nun ni Jan. Simbang putda ka nun iti balay da, na tinulungan ni Cardo. Nasaya at tao ni Cardo. Hun nga ron. Anya gata di arabidan ni Ella, no bilang tagsubling to ni Jan kankwana. Kadakwada. Nakuna ng arudan, ngawa ng lugar ready puso na. Nanya kumapailaeng. Nalawag na ito na pamanagnak, adinan kayat ni Jan. Dagamanan. Anya ka di manan iba kam kanya, Cardo. San ka ngagtanag? Mabali na dahito hindi maudi pa nagkita ta. Anya? Umadayo tap na may liwiliwag ko tikasat ko, iti sa puso. Nasakit man? Naskan nga klona, asi pupuso tikasat ko. Raumak ti pangadang mo. Iba ka kan kanya preso. Saan ka narigat na yati? Naimbag ka tao. Na maawatan na kumamay. Nakasarante pusok para itidayta nga ayan. Ibok mo ko ti amin na panawan ko, idanak ko. Tadayta tirunton. Umanayan ti na minsan ang nagayatak. Kan nagsagabaak itinagan niya yan. Diyak kaya't ang maulit pa. Ikarkaraya ko langan, nasapay lang ko nga. Tamasarakang to ti ayat ang maikariunay yun ka. Dahil talaan ti may bagak, Cardo. Dahil dati na ko na ni Ella kanyak, imay ni Cardo nagpakada. Ay, nila ko man Cardo tinaklon na edi. Kunak man rin. Nalabit sa nakastoy tinagbanagan ni Ella. Saan tayo ang maibaga, kulas? Wan. Nasaya at unay atao ni Cardo. Katambok asaan mo't nga taakas kan dyan. Kan may sa. Talaga makita kay ayatan na ni Ella. Tasaan anagayat iti sa bali, ini mapaay iti anak na. Wan nga ron. Agamala, saan ta mapilit ti anak na? Raaman ta ti pangadang kanrik nana, kulas kakay. Isu akan sa bagay. Sanpay anawaswas ti kasad. Pakabasol ti anak ta numakiden na iti sa bali. Hawan nga ta ti guntaway, ang makapagsinublian dagiti duwa. Hindi tayo ching, raribungbungan na kita tao. Bumaba ka na di kotse. Kasla tao mo tinakait tayo di kalsada. Anya tinapasama, kakapsat? Ay, napadamgisan itilugan ng intarayan da. Ni Jan, wayanda ko ma. Naskan na maitaray di ospital. Amok na itatao. Ahon kanya. Ni Cardo? Ano ka nalipatan nga imbaga? Hello, Cardo. Apay? Ada nalipatan nga imbaga kanya? Kunak mo na nakapanaw kan? At dati di ospital nila. Ospital? Apay, anyag na pasamakan ka. Apay, ada ka dito ospital. Saan na siya kina-ospital? Ano? Ni Jan. Inyag ko dito ospital. Na-disgrasya. Anya? At ari bumbungan na giti tao kat sinadengar. Kinitak no niya na niya. Unada ang napadamgisan ni Tilogan. Ngam intarayan da. Kasta ka di? Pangasim. Si kataw awagan na itay.
Critical di ka sa saan. Umayo ko makitaan nga already mauni akong damay. Sige, umayak. Anya aron ti ayan na. At dabay lang iti emergency ron. Sige, umayak na ron. Bye. Ay, kaasimat ni Jack. Isubad ti kudana. Ni kadukar daw tinagyawan. Naimbagman ka nakita na. Kasla ka nungarot na iranda na. Anya lagi di mo ito nagasgasag na. Kuna ni Cardo, ama sakit ngayon sangkot na iti balay da ide. Kasano nga da iti kalsada? Nakaungar nga ta na. Win lumapan kumatang iti agas na winwan niya ditan. Anya jay kuna ni Ella? Critical ka no ti kasasaad na. Ay naimbagpailang anay danon ni Cardo iti ospital ti biyag na. Saan anatay adago? Ella, Adak nito eh dyan. pagyaman na. Makawanan na. Malunod kumati. Makawan mo kanya. Lumaban ka kuma. Sana ko. Gagbayan ko. Lalapit. Ito iti pagpatikan si amin. Kanya. Lalapit. Ito iti tusak. Iti nagtagsa na. Magpasulak. Karayo. Lagi na. Mapakawan na. Kani. Diyan. Napakaman ka. Tao tayo lang ang baso na. Ay, kaya manak. Naragsak akong amatay. Diyan. Pare, Carlo. Pare adak ito eh. Lumaban ka. Kabalam na ita. Amo. Amo ka. Napatagkan ka. Lagi si Akinak. Nalaro na. Iti anak ko. Saan mo kumain na? Bye-bye. Ikarim kuma. Pare. Wan pare. Ikarik. Mana. Diyan. Pare dyan. Diyan. Pare. Apay, magtanakastoy tinagpanagan ti amin. Apay, anya nga min tinagkurangakan ka. Ela. Nakapanawon na kiti nakipamumpon. Kan manood dala tinabatin. Mapan na yun. Ela. Apay nga kami nakastoy ti bahanak ti amin. Lagsaan tinagpanagan ti ayan ayat mi kini dyan. Dagiti karing-karing. Ela. Musikat yak sarita. Tanakit-kita na kami man. Makita makasanot pa nagdanami. Anyat na makita managkurangak kan kwa na. Anyat ni maibaga man nagbasulak. Insukat nak. Anya, Cardo. Kita ang dagiti dua lakay. Da Cardo ken Junior. Wan nga raod. Ay da, kasi ni Cardo di amada. Nakaanos. Sipod na itabon di diyan. Kanayo na dito'y balay. Nag-awid lang no nakaturog ang tubig. Inaman ditawan na di apo ko ta. Kinder nandun. Kat nasaw kanyak ni Cardo. Uray no sa namaklon nila. Saranayin nalatay na. Nang una kat adakan no gayam kidaw ni Jan sakbayan nagsatan iti angas. Ay, anya ka no day akid daw. Kinidaw na kano adi na baybayan dagiti agina. Apay, amo na ka ding agayat ni Cardo iti alat mo? Abuda kano. Nang runa iti panang tultulong na kang kuwana. Wino kadakwada manipod pinanawan na ida. Yung ti parigod lang. Sa ito nga tamatig na iti puso kan rik na ti anak na para kini Cardo. Uwan anya.
Nataymutan di dyan. Ada amin ang kankwa na tiwaya-waya nga agayat manad no bilang. Kaya't ko launay ni Cardo. Saan aparikot ko na blakay? Kana asidad tirik na dakan junior. Wan nga rob, Kasaritak tuwan di anak ta. Uray ko na anak karikepan di puso na itinagan ni Ayat. Saan adakes? Lulukatan naman awan mo tan pagbasulan na nubila. Tapi mo sayan ni yan. Ala, kasarita tantuman kit di nga agpaisaw. Kasapulan na lata, tikatin na ko nainay na, nang runa ka't nataangan tan. Kasama po taglaon iti ibagayo kanyak tatang, nana. Talaga anapatag anak ko. Nakabatpatag. Agpada anataangan kami kananang mo. Nagyaman nga oras, ipulang mentibulod mi abiyag. Anya ka din dito sasawan niyo kanyak tatang, nanang. Mapantayo amin kan patay anak ko. Ala, San tayo ang maitarayan dayta. tatang. Kaya't mi ko natalgad kayo nga na. Kat, saan ba't nga taadakas? Nulukat ang banang tapusong, itinagan ni Ayat, anak ko. Ay, naday taman ng ibagayo kanyak. Apay aya, ang magagaran kayo makiasawa akmanan. Anak, kas makita ba't? Nasingbad ka na doon ni Cardo. Kardo manan. Asidag pa'y tirik na nga agpadpada. Arig pa'y kadin nga gamada ko na mabakal. Ungarod. Gabasan na ka ba ngay naknakman kan idordoro na di pagdaksama ko. Gabasan ba't nga taadakas? No ikami ti gundaway ni Cardaw. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken Ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungayin kami patangatang. Agyaman na pagayam.